Sa ikatulong adlaw gikan sa pagsilbi og alias arrest warrant kang Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa nga co-accused sa KOJC compound sa Davao City, pakyas gihapon silang makita sa kapulisan. Ani report ni Argil Relator. Alas 5 Sabado sa buntag, gisulod sa kapulisan ang Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City aron isilbi ang alias arrest warrant batok ang Pastor Apollo Kibuloy ug upat pa ka co-accused sa mga kasong sexual abuse ug kalapasan sa Anti-Trafficking in Persons Act. Gihalughog sa kapulisan ang mga istruktura sulod sa compound. 2,000 ka mga pulis gikan sa PRO 10, 11, 12 ug 13 ang gideploy sa maong operasyon. Dunay gipangtabang sulod sa KOJC compound, gawa sulod sab ang ambulansya. Dire na nikatubang sa mua sama ani nila. Pero ilang mga kauban sa galihok na dahil sa likod giguba na nila ang mga pader. Usa ka lalaki nga sakop sa KOJC ang namatay tungod matud pa sa atake sa kasing-kasing. Upat ka bata ang nagka-severe anxiety attack o 16 ang nasamdan. Samtang upat sab ka mga pulis ang nagka-minor injuries. Mando ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11 sa iyang mga sakop. Wala nang papasok dyan sa KOJC ngayon. Hold the gate. Ilang whole day ito hanggang sa makita namin siya. Wala magpo-pull out dito. Gipaabot sa Chief Legal Counsel sa KOJC nga mo-pull out na ang mga pulis. Sanglit natapos na matud pa nila ang pagpangita sa ilang target. Apan sumala ni Torre. Sa ngayon, meron tayong equipment dyan na pag inilagay natin dyan sa mga semento, malalaman natin kung sa kabila niyan may tao. Pagkagabi, tataw na ang kakapoy sa kapulisan. 14 ka mga miyembro sab sa KOJC ang gipangsakay sa ambulance bus sa Central 911. Gilimod sa PRO 11 nga migamit sila og tear gas. Hindi po totoo yun na may tear gas po. And then sa report naman po, walang ganoon po. Mas misaka ang tensyon, dihang pipila ka miyembro sa KOJC ang wala gitugtang makasulod sa compound, lakip ang mga abogado nila. This is a violation of the rights of our clients. Sumala sa KOJC, dunay mas lalom nga plano ang kapulisan. Giklaro sa PRO 11 nga dili matud pa nila i-take over ang KOJC. Hindi po sila hostage kasi malaya naman po silang nakakalabas. And then hindi po totoo na i-take over namin ang the whole KOJC compound kasi hindi naman po yan sa amin. Domingo sa gabi, daw nagkampuhay sa gisaradong Carlos P. Garcia Highway at bang sa KOJC compound ang kapulisan o KOJC members. Kauban si Melchor Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.